Gimanduan sa DILG ang kapulisan alang sa hugot nga pagpatuman sa mga local ordinance. Sa dakbayan sa Talisay, moabot sa 2,500 ka mga tao ang nasita sa kapulisan tungod sa nagkalain-laing kalapasan. Si Femari Dumabok sa report. Sa tibok buwan sa Marso lang ug sa unang 8 ka adlaw sa Abril ning tuiga, kapina sa 2,500 ka mga tawo ang nasita sa Talisay City Police sa hugot nga pagpatuman sa local ordinances. Naglakip kini sa 1,691 ka kalapasan sa drinking ug smoking in public places. Laing 363 kanila tungod sa paghukas-hukas gawas sa ilang panimay ug sa kalapasan sa Anti-Norce Ordinance. Kapin sa 700 usab ka mga minor de edad ang na-rescue sa kapulisan tungod sa curfew. Gimanduan sa DILG ang kapulisan sa higpit nga pagpatuman sa mga local ordinance isip kabahin sa Safer Cities Initiative. Even prior sa the directive of our secretary, ang City of Talisay Police Station, kada gabi na kita himo aning atong operation on Uplan Bulabog, especially targeting katong mga minors not observing curfew hours. Sa pagkakaroon, stern warning, kay mostly po sa itong ordinansa is first offenses stern warning man. And kung minors is ato ang i-refer sa barangay. Samtang 15 ka mga tawo usab ang nasikop atol sa holidays sugod sa Huwebes Santo hangtod na niadtong Domingo sa dakbayan sa Talisay. 8 ang nasakmitan sa ginadili nga drogas nga mobalor sa dulan 150,000 pesos sa gidudahang shabu. Sikop usab ang 20 anyos nga si alias J-Bon sa barangay Biasong human masakmiti kini og .357 revolver nga may 5 ka mga bala. Gireklamo kini sa mga kasilinganan nga maggawas-gawas kini sa iyang armas nga dili usab kini lisensyado. Gisusi karon sa kapulisan kung wala ba magamit ang armas sa krimen. Samtang laing unom ka mga tao ang nasikop nga mga most wanted ug ang uban ini nalambikit sa illegal nga sugal. Base sa tuang monitoring, base sa na-record nato nga mga insidente, natay na monitor nga yun kini nga decrease sa kanang gitawag natong focus crimes recorded for the current Semana Santa as compared to the previous year. Disgrasya sa kadalanan. And we were able to see a significant decrease yun sa insidente sa mga kaning public safety index. Samtang sa dakbayan sa Subo, gipatuman usab sa Cebu City Police Office ang Safer Cities Initiative, katambayayong ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Subo. Nagpahiga ng kapulisan og citywide operation kagabi isip pagtamod sa kamanduan sa DILG. Din gisuhid nila ang dakbayan ug gipatuman ang city ordinance ug nasud ng balaod. Gipangbadlong nila mga batan-on sa higpit nga pagpatuman sa curfew ug ang mga taong nakalapas sa pag-inom og alcoholic drinks sa mga pampublikong dapit. Lakip usab ang pagpanigarilyo sa mga restricted areas. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.